Mga tanin itong talaba. Huwag man yung hurot sa berting tatay kaya huwag sila mangaon. Agay kaon ko naman litsun. Ako rin kaon. Nanja. Pare sa nog saging ug ginamos. Asa? Pare sa nog saging. Guys, ko kutsilyo di kani itong ukab. Wa man mo ukab tan. Naiban mo ukab, bagaban wa. Uy, lagi. Hindi naman manginom. Ako na ba inom eh? Si. Pag-drive yan. Ya. Luka na eh. Pinagkuha na no. Very good. Tan. Di ba ning talaba maka-high blood? Hindi. Kapag ko siya maka-high blood, sa isa. Kaya sa kutsilyo ba kay ang ukab. Maka-high blood ka lang, makaitundaan. Hatag sa kutsilyo, yor. Yeah. Bang mo sa kutsilyo. Hatag sa kutsilyo. Ano sa kutsilyo? Wasa kay kulikot ako. Kutsara lamang, kutsara. Ha? Kutsara. Nawa di na nga ang nanay gahapon. Roberting tatay. Kaya gilang gikaan kay litsun man. Di mo man tigali po din. Uy! Aw, abi na hug. Dahil na yung mga eh. Alikot ah. Uy, gahi. Bida lagi. Ay, kutilyo no. Ito gida sa screen. Matan. Se! Ano ba mga langawa mo? Niwang man. Ha? Di ba mo tamo ko? Di ba yun? Ang tambok? Kung ibalik lang sa dagat, anong ukap siya? Ayan. Uy da? Ano ukap? Pagdihay na. Sarang mo nagabuok ng paas eh. Nalugit. May magaling na lang. Namiya mo na niyor. Nga ba niya nga ukap? Naaman niya nga rin dito pa. Ada. Asa itong kulay Ah, na na una. Kita akan tuloy mo tuloy. Ukap, gahi. Oh! Oh, niligid mo gagad. Na, nakabuling mo na yan. Ha? Di ba? Dalam pa doon. Lamin ta magkaang ko na iti kabri. Dito na ko kaon. Gagawin kayo? Sukal eh. My love. Wala pa ikaw rin iti kabri malab. Ano magkakaon ako dito? Mobil lagi. Berada sus sa motor berenang mo. Nari, natin yung bag. Nano do do. Agno sa ikagawan do. Nakatibig-pig ka niya Tagi na. Naiba na ukab na. Di yung takarin. Mayor gawa pa ka. Gawa mong taksi. Mumoy, big. Ako tubig man o. Ha? Tubig. Pero nga, ano nga lang. Ang kaming dagdag ka nga lang eh. Basta tikot ka
Kailan mo palit sa kasakutan? Tawag Sa talaba. Kalibog. Ha? 1,000. Brad, puro ay. Iyo, na may unod. Yan daw, mga Ano ni gamay? kami ba? Magandang dagkukot. Hindi man sig masukuan. Ano, hinga na tuwan yan, oh. Sabi dito. Kalibog ko daw ngayon. Tamis. Ay, daghan man din eh. Di ko sa gibanbangan. Guy. May bato na. Di ana ligid. Labi lagi ti. Orange eh. Gawa ng pelikula. Di ba ko ni bawal lang. Hi guys. Wala. Ah. Wala ka pinakapan? Pinakabuhok. Melab, Orange yun. Oh, di ba orange. di ka mo ka nila may panis tamilok. Alam mo kung saan gabi eh. Kuha ng kamot, yung samad ko. Di, kutsaraan ra. Ayan, sabi mo na kagabi, ingat talaba. Lahing kabala ka. Lahing kalaba ka. Kabala ka. Melab lagi. Lagi. Di ba tila mo ikaw mo sa tamilok? Ano ni mga hunod kani ani mga hunod. Kung ka kumakamang dami. Dahil di ko ba? Sa blogit ng isa na. Bara wag ko kuan. Maadus ni litson. Okay na sa pilaw. Ara ko talaba. Ugat ko ang sigagamay na. Sana. Wala ba wag ka. Hala, kami katambo. Wow. Abater. Dili. Awa. Ako na. Nakakal ko na nakatulad yun yung kami. Bukas Isa sa suka. Pagpilaw nila. Ang hutan ka rin eh. Doon to kasako mo. Dami lagi. Para ko sila kayo. Ay lamis tamilok. Hala, si. Ha? Kaya man pang agoy. Panglugito ni taran. Yang pus lang ang gitna dito. Ang ready na yun. Oh, di alagi. Luar pa kung dati gunod. Ha? Dati gunod na. Taman tunggu. Kayor. Ano man na? Ang lapit nilang sa pala. Papa ma. Uy, naning kamot ka sila no? Di ba pa yun ako ba? Pasi ko yung sana. Hait laman, hait. Ba na ito po. Ay, di mga yung mama. Hala! Ala, natutulong na eh. Kininaw. Ayo, Ray. Yaman, opsin ni Buling. Hoy, buling man. Si. Nadrato tag martilyo. Kaon. Ga maglino. Kaon, gagabing eh. Nasisi. Yun. Kaon ang gagabing nasisi. Istis na ba yan? Eh. Ang bati. Way talabas Manila. Naoy. Naani ko sa akin. Naaoy. Abaw mo ko kita. Naagi. Naamang galing. Naa mga buhi ko Gawas eh. yapon. Inani ko ano. Kuwarte. Ang ginana ko. Ginana. Morning mga Pilipino. Siyempre mo ba ikaw? Ikaw, sinabi. Yan ako. Sir. Ma, tulungan nila.
Mana? Uy, di ah. Iya, terus. Dahil ka nga ngaon. Minggu tak kedai. Eh, tikap na balik na wow. Drama sa business. Minggu. Enggak tuh karena pas laban aku. Kemana pada nih? Lami pa ang maligo kay agdagat arakatin aw. Jahala manggipagasilimul mag-video-video rami dari og gamay kay pang reels i-upload sa Facebook. Lami jud agdagat karon kay kanang nay arakatin aw ba anja kanang di si zabagod. Kung maadyo pa ag panahon sa katong pag-birthday ni tatay. Darin ta mis dagat. Loy lang man pud si tatay og mao idadun sa dagat. Kay dagat ba na isang kalipay kay sa unang panahon kuan man na siya mananagat. Loy siya kay di naman siya kakita. Unsa wato siya dagat kinahanglan pa og na mag-agak ni siya. Mao to pag birthday ni tatay sige pa jud miglalis. Kay gaban tus dagat ganahan gaban pud aras bay. Sa ading decide laman jud mi nga ano na mas bay kay si tatay lagi uy maikag ra siya og tus dagat di siya ka kita sa view. Kay di na lagi siya kakita agad sa mata buta na. A few moments later. Sige, sige. Ginoo magaban karon na ninyo. Magaban ko kanunay ag. Ginoo ninyo. Sa paglakaw. Putar ako. Aduh gagana. Mandi man ay kahon ngampo nga di kam Aduh gagana ya. lagi hindi lagi. Na unungan sana. Dah mazar. Nagay ta kay din. Uy. Ni mo ko man adak baglas lagi. Adak nakila. Gana mo na. Ang sigurado ba? Kami sini. Nasa kang kay. Okay na magudan ni. Okay na kutin ana na ko sa ngani. Umong kauban. Nama sa dulu kelihatan ni. Nasa dulu sila, nari ang kabalakan mo. Kaya magpado nito kay Kurado ka? Namin ang kabahala ka. Di arami sa panglaw. Nga ba nala madyo ko nilimoy pagkas bahala og arang mingawa. Kay mulaga manggihapon ko og Manila karong buwan na July 20 man ta ko mulaga sa. Nga ba nala kong limol kay inig ka July 20 wa na koy kauban inig adto na sa Manila. Madyo nang karon naaman siya mag-uban mi. Padawang na may danhin mo check-in. Kaya gamong flight kay alas 6 man sa. Alas 4 na. Mano mo check-in na mi. Mabalik man dito gihapon ko og Manila kay gang follow-up check-up. Nagpa-check up ko sa ang cardio sa Tagbilaran. Ingin man siya nga pabalikan jud kuno ko og Manila kay daghan pa ko yung mga maintenance sa pang-inom. Nja agba ka desisyon sa ahang mga maintenance nga undangan na ba or ipadadyon pa aga mga doktor sa Philippine Heart Center mao nang mobalik ko sa Manila. Arang may nga wala kay gikan mi sa nakatapok ba nakabibo mi sa nakalit padug kami nga kay gang ubang mga igsuon namalik na sa Cebu. Sa nay nabilin sabay si Dodo ra o si Rhea. Pero okay ra og sila ra didto kay ingana man dyan ng mga anak nga namin dyan na maban man dyan bana o gasa agbana. Ag importante di laman kalimtan ang ginikanan. Bisag minjo na muhatag hapon og suporta kada buwan kay mga tiguwang na bata sila wa na sila mga pangita. Musuporta ra anak kung di sila mabuntas. Sunod travel natin at tunod sa kuan. Japan. Ako. Sino ko? Hindi ka ba ito? Ha? Eh, Sa? Ako ulit na sa ba ito? ikom. Korea? Amot. Nga? Ikom kata. Bagyo? Bagyo dah. Oh, bagyo. Bagyo, Tagaytay. Ina kalau mau pergi kamu. Batangas. Ina mau pergi kapan dah? Yun nga. Tak ingin. Ito, parang kawawa ko. May love. Di pa rin. Ingan.
lupad na may makamingaw ag buhol. Sigurado ko guli sa bintana kay matalaw ko sa mga green nga palibot sa nay dagat. Kaya nagabot sa Manila, wa nay dagat. Wa na pa yung mga green surroundings, puro na traffic. Di man si kuganahan sa Manila kay aliwaras lagi kaadyo. Dahil lamang gantos kay na mas limwil. Kaya nahalang po si Darig ni kauban. Pero og mingawan na nga ko kaadto sa buhol, si limwil musugot si Zaog muuli ko. Pero isa lagi po kong tagalan, kinahanglan ko ano ko dito, 2 ka buwan. Tulo ba, ingana, di na dugay jud. Hapit na may mulanding. Klaro na kaadyo ag Metro Manila kay na kita na kaadyo daghang mga sega. Aliwaras na pod. Unsa? Traffic, mo ra di ganahan sa Manila kanang traffic kaadyo. Maglaba dagang sa matag mo biyahe ko padong Philippine Center sarong trapika. Ma-stress kasi ko traffic mo nang di ko ganahan sa Manila bisag saon. Ahala man gyampo sa Ginoo nga puhon-puhon. Basta di kaluyan mi og makabalhin mi og pisto dito sa buhol kay binta man jud na ara sa buhol kay wa man dito'y aliwaros. Pero mo abot ra lagi ng panahon nga dito ra mi sa buhol puhon. Kay gikapoy na jud ko kaadto sa Manila. Kay pagkadaga panahe dugay kung pud dari sa Manila pila pud ka tuig. Sa karon nga namin dira dari gapos Manila. Basta kay pila na jud ko sa Manila kay grabe ka aliwaros. Unsa mao to guys, salamat sa inyong pagmahal. Unta di mo pulan sa ang vlog kay agang vlog dali na pas Manila puro na pad aliwaros. Narabi ubang tawo nga ganahan sa ang vlog nga ato kos buhol. Jagaban di pad ganahan nga na ako dari sa Manila kay aliwaros ang tingali pud sila magtan-aw sa ang video. Jaway mga view. Unsa mao to, salamat kaadto sa tanang nagmahal na dani sa YouTube. Pagamping mong tanan. I love you na yung tanan. Bye. Kay mulanding nami.